Santos, ikaw, Ginoon, tubran sa tanang kasantos. Ipadang Espiritu aron pagsantos ning magagasa. Aron mahimo kinalang kanamong galawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingan, mi kuwasapaan, mi pasalamat kanimo. Mi pikas, umiatag nini, ngadto si matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagkitapos ang panayapon mi kuwasa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab mi hatag nini ngadto siyang matinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug dawata kini ninyo nga tanan ug gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo maligaya. Karon pagandom sa kamatayon o pagkabanaw na sa Kristo, nagalat kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kami giisip nga ngayon mutubang walakat kanimo. Himuha kami nga malawat sa lawd ni Kristo magkayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Benedicto among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang ang maigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw silaw ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos sa gatuman sa imong kaubuton, lata sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon o ikaw nga himayaon. Pinagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagaom nga mahan diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambot sa man atong awiton na mapulong ang gitudlo kanato sa atong manunobos. Ila
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, may likay kami kanunay sa sala, o malayo sa tanang kasamok, samtang nakapabot kami nga malawmos pagbalik na sa Kristo nga among Ginoo manunobos. Ginoong si Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanaw nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuto, nataki kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhay hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ug karon ipakita nato at tinuray natong panaginig sunay panagdait nato. Kini mo nga itong Ginoo sa Kristo ang Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang kidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Kantanan, Ginoo, dila ko ngay, mapalawad ka nimo, panipamulong lamang, o mamaayo. Nakunawag sa Kristo, amping ka na ko. Kinabuhan tayo.